mo say. Garote pamuspos. Isi pangapos. Ngunit kalukite kung klaro uli. Bay. Oh, wala sa lusa siguro. Garote pamuspos isi pangapos. Ngunit kalukite pagsumbag dagani. Ano sa abri ng kusay para sa? Nga malay niya po sila pumatay. Alam mo po sila kung sinerte. Anong ipahimo sila yung gobyerno? Tubo sila yung gobyerno nga. Kaya kumatay ng tao, isa pa sa gobyerno, ato po sa gobyerno namin, tulundia. Nakaroon karon na tingin gipilasan ko, oh. Yupagan ko. Ang COVID na bukan. Ang COVID ba ni Maris bukan. Buhat sa mga kagwang. Minut ka din bagay gitara ba? Ano magkaon na? Kanang high blood ba? Magkatawa lang magkaon. Ano di high blood lang? Yo, tumbay mo. Gabot na. Dole. Mangaon ta, mangaon, mangaon. Mangaon, mangaon. Na. Guys. Sinug ba guys? Pintir na guys. Dako pa kayo improve sa tandag. Kaya dakan pang mabalay. Improve pa kayo sa pila ka tuig. Wala kayo nyo ta. Nagsaka naging bayo ang tandag. Kani ako. Siguro na ni magitanaw kay di na imo. Oh, ini igor ako ni tanang pasara nga na ko ya channel sa channel. Pila? Tamis? Ano ka dagko? Sara man ni kabuk akong dipitas. Prutas. Kuana kanang baliog. Kani ba na ano? Kani ato timbang, pagbarot ba? Atul ba na ni? Kauban na lagha. Kauban na ni sila tanan. Dami mo guli, bagay na. Gumana ba? Yan na.
Kuha na madam. Na. Tamis ang orange, tamis. Mga on mig nangka, dagko yung nangka. Ay, baru ko na. Pahiwa ay gagmay. Mga omni guys. Sarang kasang na pita madam. Minya. Ostinya Street sa Bayugan Highway. Dahil nangka dire, brato kayo, tamis kayo. Di ikit mangiso imong naong. Asa na mangga kay mangislo ang naw. Kaso ni? Oh. Kaupat. Ay mukbang mo dire. Pila tanan doon. Pero lang? Dugangi dito din. 127. Oh, mga omni dire guys. sa Dugangi nangka. kontel 27 tel. Plus. Mga omni. 27 ko lang. Ano po? Ah. Awan 50 total. Taon pagbuha sa tagog sa nangka. Lupit ra katapat. Wala nanaon siya rumuwan tagok sa nangka. Lupin ra ang tapat na. Wala na tago. Wala tagok na. Pwede na kaon. Pwede mo kaon. Kaon sa ko.